Doble ang paningkamot sa DOH Region 10 aron mas mapaspasan pa ang vaccine rollout sanglit kapin 20% pa lang ang fully vaccinated sa riyon. Ani report ni Cyril Chavez. Gibutyag sa Department of Health Region 10 nga anapa sa 24% o sobra 800,000 pa lang ka mga individual sa Northern Mindanao ang fully vaccinated batok COVID-19 gikan sa target nga 3.55 million aron makabot ang herd immunity. Busa, doble ang paningkamot sa ahensya nga mas mapaspasan ang vaccine rollout sa rehiyon. Pinakadaghang fully vaccinated sa Cagayan de Oro City nga nasa 43%. Samtang ang ubang lungsod o probinsya sa rehiyon anapa sa 20% pataas. Gawas lamang sa Lanao del Norte nga napa lang sa 15.7%. Sagad sa mga nabakunahan sa Lanao del Norte, mga teaching o non-teaching personnel gikan sa DepEd ug CHED, busa nakatutok sila karon sa probinsya aron mas daghan pa ang mabakunahan. Sa atong allocation nga 2.4 million doses, nagpasalamat mi sa local government units for their active participation. 86% are being utilized. So whatever is given to us according to the schedule will really comply. Nakasinatin asab ang rehiyon og pag-ubos sa new COVID-19 cases, kini matud pa sa nagkataas nga ihap sa mga nabakunahan kontra COVID-19. Kasi dili naman dayon magkasakit, dili na mabalhin ang infection from one person to another if almost all of us, 70% of us are vaccinated. But then we should also remember nga pag nabakunahan na kita, dili din insigida nga mo function atong immune system against the virus, no? Busa panawagan sa ahensya ngadto sa publiko nga magpabakuna na, ilabi pa nga nagpadayon ang pag-abot sa bakuna ug ang pagbakuna sa general population. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.